nga ang kapuno sa kinabuhi sa tao nagpadayag sa himaya sa Dios. Maayong adlaw mga binati kong kaigsuonan diha ni Kristo. Ako si Reverendo Ray Castillo, usa sa mga deacon sa Mary's Little Children Community, o ani-ano usab kita ni atong inadlaw nga palandong, ang pamalandong sa pulong sa Ginoo. Karon adlaw nga Martes. O ang atong ebanghelyo kinutlo gikan sa ebanghelyo ni San Juan, kapitulo 17 bersikulo 1 ngadto sa 11. Ug ang unod ni ining maong ebanghelyo mao ang pag-ampo ni Jesus ngadto sa iyang amahan. Diha sa pag-ampo ni Jesus, wala lamang siya nag-ampo sa iyang kaugalingon, kundili iyang giampo usab ang iyang mga tinun-an ug ang ilang kahiusahan, ug sa katapusan iyang giampo usab ang katawhan nga gitugyan sa amahan diha kaniya. Sa katapusang bahin sa ebanghelyo, si Jesus miingon diha sa iyang mga pagampo, balaang amahan, bantay sila diha sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako, aron sila mausah, ingon nga ikaw ug ako usa lamang. Saint Irenaeus is saying that the glory of God is man fully alive. But ipasabot nga ang kapuno sa kinabuhi sa tao nagpadayag sa himaya sa Dios. Kung ato kining hubaron diha sa atong kinabuhi, ato lamang mapadayag ang himaya sa Dios kung kita kanunay mahiusah kaniya, sama nga si Kristo kanunay nga nahiusah sa iyang amahan. Ug usa sa mga timaan nga kita kanunay nahiusah sa amahan mao ang pagsunod sa iyang kabubuton. Sama nga si Kristo tiunay ug tinud-anay nga misunod sa kabubuton sa iyang amahan. Ug mao kini ang giingon ni San Pablo ngadto sa iyang sulat ngadto sa taga Filipos kapitulo 2 bersikulo 8 nga si Jesus nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon bisan sa iyang kamatayon sa krus. Ug mao kini ang dakong hagit sa matag usa kanato, nga sa kanunay atong pangitaon ug sundon ang kabubuton sa Dios, ug ato lamang kini nga mahimo kung anaa kita kanunay sa pag-ampo. Hinaot paunta. Amen.